Nahatagan og gahin ang Talisay City Central School sa Department of Education Central Office aron maggamit sa pag-ayom-ayom sa tulo ka high-rise classroom nga naguba sa pagyong Odette. Si Femari Dumabok sa live report. Fem. Yes, Lan, kay matod sa principal aduna nagigahin nga budget hinungdan nga sud ning tuiga masugdan na ang pagpaayo sa mga naguba nga classroom ug ang pagpatukod sa bag-o nga mga school building. Mukantidad sa 7 milyones pesos ang gigahin sa Department of Education aron mapaayo ang tulo ka high-rise school building sa Talisay City Central School. Sagad sa kadaot sa mga building, mao ang pagkapadpad sa ilang mga atop ug sa kisami, dihang gikuso-kuso ang sugbo sa bagyong Odette. Sa usa ka high-rise school building, maayong pagkaguba sa atop ug kisami sa katulong andana. Lakip na ang mga sud ug sa ubang mga butang sa classroom. Matod ni Edith Kahilap, principal sa Talisay City Central School, nga ang 7 milyones pesos maoy gamiton aron ma-repair na ang tulo ka mga school buildings nga nangaguba. Lakip sa gigahinan niini mao ang mga pagpang-ayo sa ubang mga classroom. Tulo ka buildings gyud nga high-rise nga guba gyud ang atop. 7 million ang gi-appropriate, sir. For 3 buildings. Yeah, 3 buildings. Yeah, napay laing mga repairs nga ginagmay. Samtang gipaybaw usab ni Kahilap nga may gigahin usab ang DepEd nga 32 milyones pesos aron makapatukod sila og laing high-rise school building. Kung mahuman na kini, dunay dugang 12 ka mga classroom ang ilang magamit nga igo na kayong makatubag sa kakuwangon sa ilang mga lawak. Kay soon to rise na gyud ang amo ang 4-story 12. So mo answer gyud siya sa kuan na mo kanang kakuwangon sa rooms. Lan sa pagpaayo na unya sa mga school buildings, ang gipangitaan na usab karon og paagi mao ang kun asa temporaryo nga ipahimutang ang mga mapiktuhan nga mga tinun-an. Lan, Daghang salamat, Femari Dumabok.